Igsuon, dali ra nato mailhan ang tawo nga naay Dios sayang kinabuhi. Una, ginahan gyud na siya mamati sa pulong sa Ginoo. Every time nga makadungog siya sa pulong sa Ginoo, bisan tuod ang pulong nga iyang nadungog gihimo niya, pero dili gyud na niya ikasakit kundi dawato na niya kay maunay tinuod ug kamatuoran ug gihimo gayud niya. Bali naa gyud na siya acceptance sa iyang kaugalingon nga moangkon siyang makasasala. Usa na katimaan nga ang Dios na gyud sa iyang kinabuhi. Katong mga tawo nga diin kung imong sangyawan sa pulong sa Ginoo, mamati gyud na sila. Pero pag di na sila ginahan sa pulong sa Ginoo, bisan pag mulabay na silang wall ng pulong sa Ginoo, ignore gyud na nila. Mas ginahan pa sila mutan-aw atong mga taong makalingaw sa ilang kaugalingon. Munay timaan nga walay Dios pa sa ilang kinabuhi. Pagdating sa mga buhat nga pangginoo, board pa na alang kanila, dili pa na sila ginahan kay wala pa gyud ang Ginoo nga naa sa ilang kinabuhi. Inana ang mga ilhanan nga atong makita nga wala pay Dios sa iyang kinabuhi. Amen.